Sudan bulad. Pabo. Pa, tilapia. Pabo. Kandeng. Okra. Ala, na yabo. Yabo na. Da. Yabong sabaw. Paksiw. Linisang paksiw. Magkano po mo vaksin man ha? Maghapon daw. Ano mong panihapon? Apa katulisan, utang, amo Hapon na oh. Sudang mama oh. Pinatuskig na bunog na po. Tilapia po pinakaging. Ay gamay pinakbit. Agkay ka na lamok. Wala kay okra. Patirang mo ng kuan niya ha? Diba? Sawsawa ng bayan. Ang patis. Asa magsawsawa? Ha? Terus kay kon ganito. Uy, gana? Nugbang okra. Pero kang bilme? Dapat saan? Mama di. Gagmay kayo. Kagin ka po. Dapat daw. Mahal na. Muna mo na sige, hagpat mo na eh. Bili. Bukog. Kasi kung maksin bukog. Gusto na. Tiyan ba? Dara na oh. Ikaw sa tilapia nakaging. Go, hele. Buk nga daan yan. Nakaging. Mga patang kaon. Diba? Ganito ko. Nagkanto silang tilapia? Ya. Gani. Tulang na mo. kami Dusin itong tulog ro. Oh, nanulo dahil sila? Nasalom? Kurente? Kurente. Gandong kan makoy. Bunog naman ko ilang kuha ano to? Bunog. Bunog ko. Gabi iman. Nga. Gabi. Daghan na bito sa kwarto ato. Kalau tablaw alo mister ni patong sa kahoy. Sa sukal pud mga hurin sila ukuan. Ay ko diga kama ako diga ko ano ko ano. Kamu sa yang bata. Iya pa ng 1 pesos pag los. Mo na lang nabilin bukog. Bukog ug ulo wala mahurot. Ugma na pud na. Mo pagay ta ka panghipos, mulakaw na ka. Gusto pagani ko. Pasga. Hapon mi daw sa mi pasignal, baklay mi tos pakingan. Guli diretso magtulog. Paman may wifi, may kurente aw. Ay kurente walay wifi, walay signal. Tilapia ug bulad si ikaw ra mukaw ng bulad. Darap lang mo. Bulad ng bayan. Di mo ka bulad man. Nagpalit ko 1/4 day. Oh, lasa tilapia. Agapikas ani mo itong makoy. Gipikas gid abi na ko harap putulon, gipikas gid. Magkanta mas gagmay. Mama mo mama. Abayo. Nadirig ko kagagmay oh. Ano pa ang kaltos mama? Enggak pakai ini? Ay nak naman. Manalon sa Man sa suyahan ko no. Ako yun na po to. Sila nagbukog. Ang tuwas ang papa. Tuwas na pa. Pag yung papa oh. kurang kan ano? Ang gamaya. So, Ano? Tutumbi. Crispy good. Nandiyan ka na. Dose. Dose. Gusto ito paguro? Bala
Oy. Narang, taon pa ko. Bro. Sike. Sagot ng kanon ko, may blend. Sabaw na lang. Bili, kalero. Huwag ang bili sa baw. Harap ko akong sukat sa lapya. Kaya din lang bilhin. Lapya pa mo. Mga pasdasan. Di ba may nagpansin ako sa bedroom nga. Lang ako eh. Sorry. Ang nabilin oh. Lunturan. Patakluban. Manas! Sulat na! Panhapon! Oh, man may panhapon. Maklay may ito may parkingan pa signal. Na, ngit na. Ato na mix parkingan guys. Magpa-signal na po ni lighter ko no. Ngit na. Naa diha glider sa abuhan ay. Alang so pagkakita ko wala kay iwag diha ngit kayo. Tabunan man ang agdakong bulang. Tabunan pa manggod. Ngit na. Gay. Ay. Una mo ka mo suga. Ngit na kayo. Wala ka ngit na. Okay, bye. Sad to na mi.